Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Sige na, magabi ka na. Sige sir. Enjoy lang mo duha tibok gabi Wa gyud disturbo ninyo din Masugot ka lang ha. Lahi ang ilang pagsabot sa atong panag-uban dinhiron ining payag. Ceasefire ta, di ba? Oo, pero... Hindi na ta maglalis pa, may tungudan na. Pero... Let them think whatever they want. Nga may buhaton ta dinhi samtang kita lang duha? Gusto ka nga na, ha? Oh. We could. Hoy! Huy, Hoy! Ayaw ibutang anduhan ni mo kakamot sa masigakilid na ako. Di ko makabiya. You could if you want to. Nagbabag ka? You're stammering. Ha? Ano? You are. Wa gani. Pahawa bi kay mo agi ko. Kalakot. Ngano bang nikanga man sa ko kaganina? Letsi. Murag di kurog akong tuhod kaganina nga gipriso ko niya in between sa iyang mga kamot. Ug duol na kay iyang naong nako. Visit. Ha? Guwapo ka ayong tutukan ti kuwanga. How is it? Guwapo? Ha? Unsa to? Unsa tong imong gipangutana? Never mind. Nabati na ako. Ang unsa? That you find me guwapo. Ha? As if ikaw akong gipasabot. Ang kwarto ka, no? Ikaw, no? Filingero kay ka. Cute ang kwarto. Abi pa na ako guwapo. Yeah, cute ang kwarto kay dili kaayo dako. Pero guwapo ang arrangement. Lagi. Guwapo gani ang arrangement. May padulasan na ako ug maayo ay. There's only one bed. O usa ka tukador. Ganian ni mong luwak. So, what arrangement do you mean? Ha? Exactly what I meant. Hoy! Ang sabot may pasabot sa imong gisulti. Huy! Huy, asa ka? Sa banyo. Wanna bath with me? Ha? Because I'm fine with it. Feelingon. Kalakot. Ano bang misunod pa man ko niya? Nga banyo naman na ito dito. Pisit. Misamot na pagkit siya kagwapo kung mukatawa. Kisa nag-ingon gwapo siya. Buisit siyang tiguwanga siya. Makalakot. Gabi na. O pagyapon sila. Ingon bitaw ko Paano sir. nag Usahay. Pasado alas 9 na. 8:59. Ingon bitaw ko sir usahay di gina muli akong bro pakundo. Unya sila ra bang duwa iyo. Ha? Usa to? Uli na lang. Nakisnack na mga. Pero di mo ni mga baba to. Yun na. Nakapanihapon na ka. Nakisnack siya ka. Uli na ito. Wa pa ko makapangapi. Ay! Dahom! Kompleto mangyod ka na ladian! Ako pa mismo ang makotaw sa imong kapi. Aron makapauli na ka. Watsa. Kay, masing nagdoka ka to, sala magdoka ka, delikado kay magdoka ka. Busog na ba kay ka? Diyan ka na. Huwat, dahom. Yan na. Diri ragod. Basig ikaw ba? Basig ganahan kang ikay mo timplag kape para ning Sir Christian
Timplahe kape. Katuloy mong gibuhat nga specialty kayo ni mo nga kape. Ge, timplahe, Sir Christian na to. Kaya maayong gigam timpla to. Sige na. Di ra ba mo tingog pitok-pitok lang mata eh. Sige na! Saan naman taon ka? Yan na, sige na. Heda, ay lang sa... Bahala ka. Basta makapangapisap ka ba? Nga naman. Kaya kibaw ko nga, magpaabot mo ka nga mauli si bro na ko Facundo. O niya kay, mabuntagan sab kag paabot na ron kay dugay mo to siya muli. Kaya nagasiguro man ko nga, di bagi sila muli karong gabion ha. Mga pangapil lang sad. So, naibaw ka? Ay, wagod. Pero naibaw na ko nga, unsay dagan sa utog sa kong bro Facundo ha. Di niya iuli si Christine din he. Samtang niya pa ning bakunawa din islalay. Unsa? Kisay bakunawa. Kisay lalay. What's bakunawa? Si Lolong tingali. Lolong na yun. Gaan niya tigag sa amin sira. Aron may baho ka, kisay lalay og lolong. Ha? So, guwapo? Bakunawa, guwapo! Wah! Agi. Gusto mo itong gano'n. Di pa sinaka man mo kung babaog trapo, ha? Yan na. Isumbong ka ni bro Facundo. Inigpauli niya, isumbong ka! No! Ay, ikaw iling no. Di sa ka magkumidyahan, uy. Nausap na gyud ka. Ay, mura sa ikaw, good. Nausap na sa... Hindi na kami sama ka-sweet na. Ay, ako paghihapon ni Ellie. Ang babae nga imong na-inlovean. Nagustuhan lang. Wa, ma-in love. Dukaan na ka, sir. Dukaan na ka. Uli na. Dukaan na ka ka. Giduka ko, dili dukaan. Giduka ko. Bisita ko, ayaw ko abuga, bisita ko. Mamaganing giabog ka kay bisita ra ka ug wa ka magpuyo din eh. Wa man ka na mo imbita ra og higda diri mo nga magabiya na ka kay aron makapatug na sa mi ba aron matug na sa mi. Hey. Malagyo ka ngayon, sige mo amang. Pero okay, fine. Imbitar ako. Unsa? Ha? I mean... Sige, kay tinguron kay sumbog yun kang bro na ko Facundo. Sumbog ka dayon. Okay. I'm sorry, sir. Pero, dili mi mahimo mangimbitar og bisita dili sa mansyon nga uway pagtugot ni Sir Facundo. Ako nagkatawa. Ay, di. Sige. Sige, pauli na ka? Yes! Okay, uli na. Sige. Ingon-inin lang. Sakon lang kung sakinan magpaabot. Di na tingali bawal, di ba? Ha? Kay, mabawal pa man. Huwag ko din isusunod sa inyong mansyon. Unsa? Unsa to? Sige. Kay nagduka sab ko. Mahal gani kay mahalo na nga akong sakinan. O hayahay kay bugno kay Jorkon. Ato ko matawag dito. Okay, diyan na ka mo. Gabihag hangin. Pragaba lang. Pero, ang ngayon masal siya maghinambog kay dato man siya tinuod. Dili pareho sa uban diha. Sigpangangkon og bro sa dili tinuod. Uy. Ako yan pasabot. Nga di man ako yung nangangkon ko na. Si Bus Facundo may niingon nga, igsuoming doha. Sabi din ako nga, di na kayo lagyo mong liga sa mong kagwapo ni bro na ko Facundo. Ni angkong gisyan ako nga igsuon mi. Hey, Milvin ay. Hoy! Hay naman elepante! Ha? Tuwa na. Nanang yung kape! Tuwa na. Tuwa na skinan niya. Tuwa skinan. At to kung siya migda. Ako na lang nabi. Asa siya? Skinan! Aka na, naklaro na. Sa maganahan ka na? Oh, ikaw ginagin mo ni? Namig yun na, ha? Sabi, oy! Parehas ni paghimo sa gihimo ni Yana para nako! Unsa? Parehas kini pagkahimo dyan. Ay, mo lang na. So, yan naman ka. Nilang sa ako, bawal kong kape. Kalimut ko, good night. Ito o siya. Ako na lang ni oy! Sayo, ponbe, kanang murag nagsuyop og kuan.
Da, ay! Naunsa naman yung may hana o ba ni Sir Pacondo ay. Ay! May tag magkasinabot na sila. Ano na na'y problema? Dawam! Christine, wake up. Christine, Saman. naman ako gamit sa banyo. Your turn. Amin ako ato na lang kamatuog. Dugay ka kanikawas, nakatuog na lang ko. Haing towel kay mag half bath ko. It's here. Asa pa? Yan ako. I'm using it. Akong gitapis, magamit ka? Oh, kuha. Oh. Or Unsa? mas gusto kang ako'y mukuha o muhatag nimo? Asa may gusto nimo, Tintin? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!